Kung makabantay mo, kung unsa ang gibungat sa atong mga ngabil, naggumikan ka na kung unsa ang gisinggit sa atong kasing-kasing. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Seminarista Ronald L. Anchola, usa ka 4th year theology seminarian sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Anian na pud kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Unsa ka mahinungdanon ang atong mga pulong, mga hunahuna ug mga buhat diha sa pagpuyo sa atong Kristohanong pagtuo. Siguro pipila kanato adunay mga nagkalaing-laing kaalam ug kahibalo base sa atong adlaw-adlaw na gimbuhaton sa atong kinabuhi. Pwede nato na mahatagan og positibo o di ba kaha negatibo nga kahulugan ang pangutana. Nahisubay makini sa kabubuton sa Dios ug unsa man kini kabililhon sa atong kinabuhi. Ang pagkamitinud-anon diha sa atong mga pulong, hunahuna ug buhat, adunay dakong kasiguruhan nga magdala kanato sa kinabuhing tunhay na kaluwasan tungod kay ang atong mga gipaninguha, mga maayo man na butang, o di ba kaha magdala kanato sa kalaglagan. Kung makabantay mo, kung unsa ang gibungat sa atong mga ngabil, naggumikan ka na kung unsa ang gisinggit sa atong kasing-kasing. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot nga sa kanunay magbinantayon kita sa atong kaugalingon tungod kay walay gililong diha sa mata sa Dios. Sumala sa atong Ginoong Hesus bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang gitaguan mabutyag. Kung kanunay kitang abli sa mga posibilidad nga kining tanan nga ania kanato mahisubay sa kabubuton sa Dios, nan wala tay angay nga itago luyo sa atong mga pulong, hunahuna ug mga buhat. Apan kung ang atong kaugalingong interes ang kanunay nga matigbabaw, nan ang atong mga buhat posible sukwahi sa kabubuton sa Dios. Tungod kay gitugutan nato ang atong kaugalingon nga ang atong mga pulong, hunahuna ug buhat matipigan diha sa kangitngit. Usan na ni ana kung kita magpakaron ingnon susama sa mga Pariseo sa panahon ni Jesus. Para kanila, tinahod ug sila lamang ang sukdanan sa kaputli ug kamaayo dinhi sa kalibutan. Apan ang ilang mga buhat wala mahisubay sa mga hiyas sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang kabililhon o kamahinungdanon sa atong kinabuhi, nagpasabot lamang kana nga sa matag karon ug unya, kanunay kitang magbinantayon aron makit-an usab ang atong mga bili nga mas labi pa sa gagmayng langgam nga nagkantidad lamang og 2 kadako. Kita na mga pinalanggang anak sa Dios nga mas labi pang bililhon pa ni ana. Ang atong mga pulong, hunahuna ug kasing-kasing mahisubay unta sa laraw nga gipangkinaot sa atong manunubos ug langitnong Amahan kansang Espiritu Santo gipadala dinhi kanato aron matuman ang iyang kabubuton dinhi sa yuta maingon man sa langit. Amen.